Kini agiana diri guys, puros ni mga painting o tanaw ha. Oh, diha. Oh. Puro siya mga painting. Ang mga agiana din, yung bato jud siya bato. Pero tanawa ha. Ito sa ilawom dito. Tumoy day, tumoy. Tumoy. The story of dahan kayong baw-baw diri oh. Baw-baw. Tamo nindot kay views test mo yun. Kini siya baw-baw. We're going pops. Where are we going? Canoe. Which canoe? We don't go the barco or the boat? Yeah, after. After. What time the boat we waiting there? Indot kayo ang ilang kuan tanawa. Napay gidrawing. Mao ni si baw-baw. Tukat ta baw-baw. Naami sa kuan gay mura bihag su. Madilin will go to the zoo. The zoo. The zoo, zoo. No? Oh. Kapuyag la ko ilayo guys tanan. Pero gianto sa ginako kay para sa maka-experience ko pa sa akong pag-ari nga nakakita ko unsay mountain, unsay patag. Karaang bato biya na. Karaang bato. Ang nagatubang ang baw-baw. Parang baw-baw eh. Oh. Karaang bato. Bisag-asa ka pa ingon agi mga baligya nga mga may agi daw. So medyo taas-taas gud na karon sakit akong tuhod, nangurog-ngurog na akong bukog. Puros jud bato guys. Andre. Rock is rock. Oh, this is Sim Abu Dhabi ah. Abu Dhabi. So diri. Oh, okay. Gihanga ko sa kahoy. Musuroy ka diri guys kung mo explain siya ninyo kay mo explain mga mas kwarta. Mga taglang ka pang palit nilang pan. Kaya gusto mga kinaraan lagi. Kinaraan style ba? Mao ni ang canyon sa canyon yata ni sa kuon. So sa unang panahon. Parang canyon sa unang panahon.